tuwa ni Mampor, kayang budget sa armas tuwa ni congressman ug senador. Kinahanglan maginaptik kami sa gera, aron dili maikos ng hagyong nga bala. Kung kami swertihon hatagan lang og medalya, apan kundi malason si Mrs. ko mabayuda. Tibo kinabuhi nagpuyo sa barracks, anak o asawa sa kami nga manghilak. Kinabuhi ihatag aron makaserbisyo, aron kalinaw matagamtan sa mga tao.